Hello guys, karon guys, guys, maglakaw. Ano yung brad using guys, pasan. Hoy, asa mo ka brad? Kaya ato ito guys, kay magpaayo. Mag-disco mo dito unahan guys, so dalag baffles. Dalag baffles guys, mag-disco mo guys. Oh, di ka ini guys, sulod. Di ko masawa guys. Han. Sa gianan dai. Laglaag sa mirong guys kay kuan. Paayo mi are guys. So guba man gud guys, paayo mi ani ba? Paayo mi ni Dong Jason Yanis. Ate mi Jason. Tay, samot ni kaguba ron. Samot ni kagubahan. Tumito guys. Tumito guys mo. Di ami. Di ami guys. Nya daghang kay kalibunan dire guys. Di smiling gisunod. Sa goda. Gata eh. Guys, kay nag-date mi sa akong asawa guys. Nawa niyo guys, gadit ming duha guys. So nagunitay pagimis kamot guys. Mo ni nga akuan guys, kay hapit na manggod among kasal guys. Pero naman February 15 guys, na nag-date sa Gidmi Kadyot guys. Bani mi ninyo guys ha, sa among pag-date. Ng asawa guys, naman ng asawa guys, man smiling. Nga Dali ba? yaw gud sa mga ngaway magdit mo unta mangaway no kana mana guys ngaway no guys nga nagdit ta ming duha guys noon ali na no Tuna uy. ali na bakit kuan doon lang ta sa tong tricycle manakay na ta dali na uy dugi wag kang umambak oh may dugi dito guys oh sumunod sa amin oh dugi sumunod sa amin ang dugi guys tingnan nyo. Good morning, karon guys, ako mga dogi guys, basta maabot ganito guys, nawa na, musugat nila guys, tanawa, mukha po mga anak na ko ni mga dogihan guys, tingnan nyo guys, mahugaw ko ha, mahugaw ko, daming dogi dito guys, saan namin mga dogihan eh, mahugaw ko ha, kana yung mga tail, wala po may panghinaw, hinaway sa na yung tail, hinaway sa ito kaw, binuang mo yung mga tail niya, puting pakalipiwan na. Ha? Sige, nya patanaw sa tamo sa mga silingan guys, mga silingan ni guys, tanan. Mao na mga silingan. Dagan to ko saway, gibarod. Naigadaob de guys, naigadaob. Guys, silingan nya yung kuana, eskwela. Eskwela yung libiton kuan hatod sa anak. Di ana po mga dogi nako guys. Mo ni mga dogi guys, pakabadlungo na. Sugat gyud taga. Pugaw pakistanan akong kasunis guys. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo ang aking kasunis guys. Nahuhugaw na guys. Hugaw na aking sinilas guys. Nya mulanta mo kuan guys, Coco Martin nga galakaw diara guys. Ano si Coco Martin guys nga naglakaw na may nagdala sa probinsyano. Thank you for watching guys ha. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye bye guys. Bye bye. Good morning ang tanan ba.